Hello, good morning guys. For today's video is first time din damo karon mag-vlog sa akong mga igaagaw. So, let's go! Hay, pagkainita pod kayo ron ay. Namiya pod inom soft drinks oy. Kano mo itong mga bata ato. Treng! Oh! Saban! Hala, Tring, gitawag kasi mo ati. Lala po ning sugo-sugo unta. Tuan na lang gusto di adtugod. Ko. Oh, naabot na me. Hay, kadugaya po ninyo oy. Asa naman bumugikan? Oh, dito oh, gadula good. Palitis ako dito og soft drinks be. Oh, Ay, ihatag sana ko ayang kisanay siya bike. Ay, kasugo ako sa drinks, be. Ang samang soft drink na. Ang bugnaw. ang bebe. Ngotdan tayo kasulinan eh. Ha? Oo. A few moments later. Kapag yung gisugo. Ayo! Ay, itong soft drinks! Ano po yan? Garo, gumrapotag sabutan eh. Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, bili-bili ng soft drink. Ilan po? Alangan, tagdunga. Sarap. Dara oh. Be, sus, kisaya, ang manday kaya, tagal-tagalog pa kaganiha. Okay? Uy, dugaya po dato, uy, kasaba na po ko ani, maugani. A few inches later. Yes, nana. Taro. Ay, salamat. Tapos niyati ron. Ano, Jill? Ay, asa naman itong mga bata? Dugay, magkaistanan. Wow, naraba kayo. Oh, nanang lagi ka. Pagkadugayan ni mo, eh. Wow, nabi kaistanan. Wala na ilamig inom. Layo niya kayo. Ah, na naman po na yung pagkalikamador ba?